akong parents, nagunahuna gid sila nga siguro nabuang ako nga nagsayang-sayang ako sa akong kinabuhi. Wala gid sila ni sugot. Dili against kaayo ko sa ilang kabuboton. But for me, ako lang yung isunod kung unsa ang will sa Ginoo sa akong kinabuhi. I'm Mia Angelica Lumanao. I'm from Panabo City, Davao del Norte. Before, nagtrabaho jud ko as genetic engineer. Dako jud akong sweldo. Siguro among stipend karon mga duha ra na kaadlaw nga ako nga work. Pero makita gid ako ba nga kanang pagdaw sa sweldo wala kalipay. Then dili gid satisfied ako kasing-kasing. But then ginapa-realize ako sa Ginoo nga Mia na pa jud kay buluhaton, dako ang buluhaton da sa Ginoo. And I believe ginatawag jud ko sa Ginoo atong time nga naabot jud sa point sa akong life nga nakaingon ko nga Lord, kung naman ko kamahayan sa akong tibuok na buhi, mao siguro to kung di ko maka-appeal og sulads. Ug mao to, sigug ampo sa Ginoo nga Lord, lead me nga maka-appeal jud ko og sulads. And gusto gyud ako maka-appeal og sulads kay mao to, this is my calling. And I believe nga sa sinulat na Ellen White ingon dito, everyone who accepts Christ as his personal savior will long for the privilege of serving God. So mao to, sige kong pray. And then gilid jud ko sa Ginoo nga ani nga sulads. Ang struggles na akong naagian diri, number one is ang klima gyud, init kaayo. And then number two is ang tubig. Grabe gyud, nakatesting gyud mi og ligo og tulo kakabo lang jud. Then grabe jud damo makita ginamo ang tubig as precious kaayo, murag bulawan ba. And third is ang language. Unsa una pagdila ni mga tao nga naa may barrier sa language. So moto gina-pray nako sa Ginoo ma-overcome ni tanan by God's grace. Ano ga pa-motivate gyud sa ako ano mong nagapadayon ko ani nga buluhaton bisag unsa kalisod na mas syagas diri kay kanang number one is love nako ang Ginoo. And number two, gusto nako siya i-serve. And number three, maluoy ko sa mga tao nga wala pa sila kabalo sa kamatuoran. O gusto po nako mapakita sa ila ang gugma ni Jesus Christ dito sa ila. O gusto po nako madala sila sa tiilan kang Ginoo sa Kristo. First of all, ilang ingon, akong parents, nagunahuna gid sila nga siguro nabuang ako, nga nagsayang-sayang ako sa akong kinabuhi, nga okay na unta ako ang kinabuhi, na may trabaho, nakahuman akong skwila, nga it's time na pod na makasuporta na pod ko sa ilaha, nga makabawi-bawi ko sa ilaha. Wala gid sila ni sugot, dili against kaayo ko sa ilang kabuboton. But for me, ako lang yung isunod kung unsa ang will sa Ginoo sa akong kinabuhi. Okay, akong dream sa mga bata diri sa isla is number one, makabalo sila diha kung kisa man si Jesus Christ sa ilang kinabuhi. And number two, sa ilang pagdako buhon o ilang makabuot na nila ilahang mga pangandoy sa kinabuhi, sila na pod ang mo-teach sa mga bata diri sa ilahang community or diri sa island. At first, gusto na ko 1 year lang. But karon nakaunahuna na ako if, what if Lord mag-extend ko? Or kung dili man ko maka-extend, nag-plan jud ko nga mag-create og ministry nga in my blood na agapon ang sulads blood. In this work, I found Christ. And second, in this work, simple lang jud kaayo. Wala ko'y boss sa ginasunod, walay pressure sa palibot, walay dagang expectation sa imuha. And number three, ako ma-experience kung unsa ka maayo ang Ginoo, nga ako ma-experience kung unsa tong kalipay gani nga mag-serve sa iyaha. Because I believe sa sinulat ni Ellen White ito nagaingon, those who in everything make God first and last and the best are the happiest people in the world. Busa igsuon, ako ta kang ginaawhag nga maapil ani nga buluhaton. Kay diri nga buluhaton makita ninyo kung unsa ka maayo ang Ginoo inyong maeksperyensyahan kung unsa ang kalipay sa pagbuhat sa buluhaton sa Ginoo.